Human sa 5 ka adlaw nga search and retrieval operation, na-recover na ang patayng lawas sa magtiayong natabunan og yuta ato sa landslide dihang nahugmak ang Bukidnon Davao City Highway, partikular sa sitio Kipulot, Barangay Palakapaw, Quezon, Bukidnon. Pasado alas 9, Huwebes sa buntag, Oktubre 23, na-retrieve ang mga senior citizen nga sila Ellie ug Thelma Ubatay. Pipila kay gayon sab nga ginaundang ang operasyon tungod sa nasinating ulan, kangit-ngit ug posibleng paglandslide ug usab sa lugar. Nakatabang og dako sa operasyon ang search and rescue dogs sa 10th Infantry Division aron matultulan ang mga biktima ug ang mga backhoe sa pagkalot kanila. Niadtong Sabado, Oktubre 18, 2025, sa gabi naapil sa landslide sila Ellie ug Thelma diyang nahugmak ang bahin sa kalsada sa Overview sa Quezon, Bukidnon. Pauli na unta sila sa ilang balay, sakay sa bao-bao, gikan na maligya og gulay, diyang nahitabo ang insidente. Pagka Domingo sa buntag, Oktubre 19, na-retrieve ang bao-bao nga gisakyan sa magtiayong ubatay ug ilang mga personal nga gamit. Gipaningkamutan sa mga rescuer nga makalot ang mga biktima tungod kay adunay indikasyon sa ilang himutangan. Nagmalampuson ang search and retrieval operation sa mga biktima tungod sa pagtinabangay sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, City Disaster Risk, mga personay sa Bureau of Fire Protection, mga pulis ug sundalo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.